So mga kapartner, nga na si Gobernador ang among client karon mga partner niya. Interesado pila to hektarya ngayon tama? 2 hectares. 2 hectares na karon partner, kung mauyunan na karon. I don't know kung pila presyo nila ni. Barato ra. Rato ra? Mm. Payogi mi para kuan niya dinalian ni nga Saitor, hope nga ma-inspire mo ani kay nga ani gud ang kalakaran sa kaning brokerage. Wa ta kabalo ba usahay ang buyer mo kalit si tanaw na mo kay interesado na kay mi ana ba. Kay mga bisim po na mga kuan good no. Ilang oras ba kanang murag bahin ilang mga oras. So kita bisag dali-dali ta kamulo pa tag orient sa opisina o patay paniud to sirit ta sad. Sige lang mga partner, go lang. Kasi pakanon ta ni go ba ni ron, may lang okay lang go. Baka naman go. So mga partner ha, yan na excited ang kuan no. Ako wa bagay ko kuan na ni vlog kuan ni walay kuan. May paniud to hay. May paniud to hay. Kuan ni fighting spirit ni mga partner. Ini na to. Nga na gyud ang mga milyonaryo mga kapartner kinang sacrifice. Sige lang. Asyaro lagi pila ka tuig ikan ron. Si Siri pod nag-Saitor po dito sa kuan mo nang nabahin mi. Bulwa iya ha. Bulwa po diha ha. Okay lang yun tani mga partner. Kamu diha, hope ma-inspire mo sa ingani nga trabaho brokerage. Kay kuan man gid siya kanang exciting ba kanang exciting kabalo ka nga ana na pay buyer. Nya kabalo ka kalit lag uwan ganiha init init karon ganiha ulan ana ba. Nya kung may gani na swertihan na punta kay natay sakyanan na bless tag sakyanan so medyo pan lang pwede ra sa ulan pwede ra sa ulan ug init kanigo akong sakyanan mo pay rehistro mga hinahinay ta ay sa ba kasi tag LTO ana dagan sacrifice partner ay ana ko si Ma'am Lini bago pag ini siya nakalingkawa sa iyang trials pero go lang gyapon inspiration ba. Grabe nga trials. So nanata update nanata sa kuan nanata diri sa dolan ni sa kuan Tagwanaw makasandib maning dalan diri ni agi shortcut ni kay ning gadali po lagi ta nga no kasagaran na ba kay mauna na siya namo. Sige lang kay pan man sigub kanang pundago kay eskwela pa na siya kanang perminti kita early bird. Grabe na good. Kasi manawag po na siya ba na nasa dito sa area no? Kanang duol na ba? Nya kani puli ay kita daghan po tay buhat-buhaton. Kanay siya kay kuan. Pero may ra makapuna siya. Mayon kayo, butan kay na. Wa na mag dikit magsige ang ngisi-ngisi. Smile lumon. Gani. Nya kaning padong sa mga ka-partner kaning padong og ultrawind makita nyo nang dalan ka subidahon kina diha. Grabe ka subidahon. Nahinay lang ta uban sa pag-ampo. Mato si Kinet. Ito siya. Magsino ni trabaho mga ka-partner di lalim. Siyempre maghandom gyud tag makahalin tag kuan so rain or shine or kuan bisag kapigi atong oras tagaan yun nato kay kani mga buyer. Lisod kay mangitag buyer sa tinuod. Mga ka-partner, mo na ning pasaka sa ultrawind subida kayo. Utong fermenting sa kinan Bay dili utong. Nanami sa pinakabuntod 2 hectares diri dapita ang among i-survey karon mga partner na si Vice Gov karon diri ako lang ning video hinahinay lang mi ani kay ulan biya now damo gandaan sa iba Saka pa ba dahil so mo ning kinabuhi partner okay ra gani kay nakasakyanan ta uban na ni way sakyan luhi kayo alanganin na to sakyanan ani mo ni ug ibanan diri nga subida kayo tungas tungas gyud ingani ang mga Saitor namo diri sa Cagayan slow down dano kay dangerous curve unsa man gamitan mo payong na payong sa likod ay payong na kay payong. So mga ka-partner nanata diri sa kanigid tiilan sa ultrawind kana ultrawind kita nyo ultrawind nga property diri kaning makita nyo nga property mo na niya yang gusto paliton 2 hectares
So amo lang siyang i-assist mga ka-partner kay siyempre di man basta-basta ni atong mga buyer. Nana de skinit, grabe skinit bay. Hectare? 4 hectares. 4? Dili dito. 4 hectares ko na siya. Dapling gisag dalan, no? Ay, tura lagi. Dili ka na 4 hectares dili siya. Sige. Ang lahang ako alam sa una ko. Mahal mo daw mo ko. 2 hectares sila ba? 2 hectares. Jol, otro. Oras sa kong giapas. Lagi. Kani gani noon, vice. Kani mas tada noon sa kay kuan. Oh, kapita. Sige. So mga partner, wag mi ko ani naunhan mi ni Vice Gob. Nakakita na siya ni uli na, trabaho. Oh, ano lang kadali. Kuya kining mga kuan, mga big time nga mga kuan kay Sige na na yun. sige dagig mga partner. So, mao ni sa nga property 4 hectares gani. So, unsa may plano ni kuan ani ni Vice Gob iyahang Balikan daw nila kalang kuan dili mag-ulan kay dangog daw sa iyang subayon. palupari og drone. Ha? Papado. May lag di maguwan. Ay kung dili magulat ko ulan. Ay, Partner sa kinit. kauban ni pod niya si kuan. Basta lang kay kuan. Kumusta? May gani update, may gani kay update. Dani, ulan, dirada gyapon. Dili ganina pa rin ko kuha ni. Gitawagan ko. Unsa yang gusto may tabo, yan tanawon dito ang kuan, yan tanawon. Inanap Sir, na siya sir. subay na siya dito sa bakilid atong mga gihing naog yun. Gingnan niyo go bagda sunod bagdalag butas ha kay. Kaya hinaog na itong mga Di kay gihing sinilas. kuan siya kanang nasa meeting alas 2. Nasisyon daw. So kabalo na sa presyo. Pila ray pagkat-kat. Oo. Wa mo kabalo ha, unya na napaybaon mahalin na. Nya. Balik na ta. Igor ta nag Matawag na lang ta ko. Igor ta pagluta ni Gob dire. Gab. Kisay una ninyong duha. Siya. Dayon, nabot ka. Ayun din siya nga. Napara ba ko yung meeting? Time is gold. Dawa lagi. Suri, gikayo ba is gold. Kay, Gaulan man pud dama. bigla nga ko siya lagi. Yeah. O gani, gaulan. Nara ko dire. Nana ko dire. Dayan. Wala, dito siya na. O jacket. Ito. Jacket ka dito sa ubos. Asa mo sa dapat mo ni? Ito kami dito sir. Na hapit na ni Milenaryo ba? Na, gamay lang kuwang. Kana samot, Ma'am Lenny. Dali ko. Apa sa yubas. Hag. ID. Mas. Magandang mo kay. Una na siya sa loob. Ha? Kisay nanay tagiya. Kung una niya gitanaw ba? Kung apilon net ayat tong apilon. Why sigub gusto niya paliton ni kay para why dalan yan ang paliton po dito no. Ana no. Pero basi tagaanan niya dalo. Sir, para sir. Gani diha. Nay swimming pool di oh. Niya, kamo kadi mo basta. Igor rami ni kiss dire balik. Tana. Ingat sa ako ha kay dangog dalan. God bless. So mga ka-partner, balik na ta sa opisina. Yes, muna yung taparan si Ultra Wind dire oh, magbuhat siya. Naman sa may balay dito sir. Ayuta, himuan niya og kuan. Yan mga ka-partner, mao ni ang overlooking part dire sa kuan ni Ultra Wind. Kaning makita nyong green, mao na siya ang convention. Thank you, come again. Gamit rin yung sakyanan ng excitor. Wala excitor, dito sa balay. Ano lang no. Okay mga ka-partner, may hapon kanatong tanan. Karon mo ning nakabisihan karon sa opisina. Doon ay nagtulog-tulog, doon ay
Ay, ano ba siya kay... Ayan. So mga partner, another rental transaction nga na sold ni Ma'am Christy karon. Yan, as Ma'am Christy. Okay, so gusto mo rental transaction, mga tana mo tips ni Ma'am Christy. Say tips, Ma'am. Entertaining kayo. Oh, ano na siya? Kayat ni mo yun sa nimo pag-market. Posting yapon. Posting yapon. Oh. So Ako wala. nga, marketplace. Marketplace. So ano ito mga partner, comment lang, mga mo tips ni Ma'am Juan, Ma'am Christy, kung saan niya pagkuha ang mga client. So mga na siya ng kanang marketplace na gani posting niya nga nangitag rentals, kaya din ang message nga nasa listing. So kay kugihan mo pud siya mangitag kanang mga kuan rentals, that's why halos kada semana no? Ato last week beto. Sabado? Sige. Kung Sabado na sa rentals. Gidagmay niya pero kasi mo hatag ang tag 4-5, di ba? Ana, okay na yan. Sige. So yan, congratulations Ma'am Christy sa imuhang bro, kanang pan rentals transaction, no. Muna siya ang gipilapan niya mga partner. So ato gyud ihapon ma'am ha. Mabot ganin ni 1 million ma'am, Millionaires Club juga. I-count nato ng every kuan mo sales. Ayan mga partner. Congratulations Ma'am Christy. O kamo po diha, unsa man mo nga gahilom-hilom man mo? Wala na. Ha? Luya lang. Luya na talong. Ay pawalag paglaom. Dako kay na. Oh. Basta dako gani, dakong trabaho. Okay. Nahuman na gyud ang adlaw mga ka-partner. And kami na lang diri nabilin ni Bibi kasi. Ako si Mami. So ganiha ka-partner, karong adlaw I consider nga very busy ang akong life kay ngano kontrabok akong gi-orient karon 6 ka guest na mo karon mga ka-partner nga na-join sa Gemcy Realty. Wow, palakpak ang kaning buhay realty mga ka-partner nga among gina-share din sa video is to inspire people, to inspire katong mga real estate agent nga mga ka-partner nato para magpadayon lugar sa atong mga goals, mga dreams diri sa atong realty kay I'm sure doon na kita padulungan mga partner. So diri sa realty business nato daghan way nga pwede ta mo kita through rentals, through kining brokerage na mo ni pinakadako and sa kaning kaning mga subdivision developers. So abangan po hon mga ka-partner, do na tay kaning vlog for singani kanang about sa kanang developer kung saon ninyo mga ka-partner nga makahalin. So tagaan ta mo kuan ana kanang singani mga tips, mga idea kung saon ninyo nga makahalin labi na kaning sa Bria. So idaghan mo ga request partner. Ilabay na karon sa online. So kinahanglan gyud ta karon nga nanata sa social media para ma-expose nato ang atong pagmamaligya property. Strive hard lang ta gyud always, don't lose hope nga kaya gyud nato muhalin og mga property diri mga ka-partner kay I'm sure kaning always nato ginahimo ang kaning pagdusad negosyo sa realty. I'm sure ang usa ka butang na sige nimo siya balik-balikon, sige nimo siya i-execute buhaton, and I'm sure do na gyud atong mga padulungan mga partner. Blessing ta kay kaning Gemcy Realty no, ang atong company sa kanunay nagahatag og opportunity kanato. Yan. That's why always yun namo kanina makita ng partner nga welcome Gemcy Realty every day nga musulod ni nga siya maka-inspire nga gitagaan yung tagrasya no, gitagaan tagrasya nga sa kanunay papasalamaton ta mga ka-partner ba kay naatay kumpanya nga sa kanunay atong gina-work out, gina-pulsigi nga daghan tag mga partners nga matabangan. So, kaya ang among core value sa among company, do good, be good, and be a blessing to other people. Nahuman man natong adlaw, gabi na po sa gawas. Ngit-ngit na, so kinahanglan na ta mamahuway.
And siguro dire na ako tapuson ang atong vlog, atong video. And don't forget to subscribe our channel and click the notification bell button para ma-update ka sa kinabuhing realty diri sa atong company. Kini si partner Edwin, always nagaigon. God is good all the time. And all the time, God is good. When possible. Until my next video mga ka-partner. Bye!